Ang Ginoo, mga igsuon, pirmi gid na siyang mag-agad nato. Dili gid siya mamugos, iya ra gyung agad-agaron ang atong kinaiya og binuhatan. So kon kita magpakasulugoon niya, siya sad magpakasulugoon nato. Di ba ningon siya, "Ang sukdanan nga inyong gamiton mao ra sang sukdanan akong gamiton kaninyo." Kung kita sad dili magpakasulugoon sa Ginoo, dili sad siya magpakasulugoon nato. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan nga si Jesus maoy naghiusa sa mga Hudiyo ug dili Hudiyo. Apan kinsa man ang gihiusa sa Ginoo og gitagaan og samang dignidad nga pinili nga katawhan, balaan og anak sa Dios, kadto rang nakighiusa ni Kristo, matud pang San Pablo. So iya gyapong ibase sa atong kaniniang binuhatan. Nya kinsa man tong nakighiusa ni Kristo, matud pang San Pablo, kadtong dili magsigig sunod sa balaod sa mga Hudiyo. Kinsa may sundon? Ang balaod sa Ginoo nga ang Hudiyo o dili Hudiyo pulos gihigugma sa Dios. Magsunod na kita sa sige na kitag sunod aning balaod, labi na mga balaod nga specific para sa atong kaugalingon o para sa atong nasod, para sa atong race, ana musangko kita sa panag-away. Gilinga imong tupad ingna gasigag sunod sa balaod sa tao. Oh, pananglitan kanang balaod nimo, no trespassing private property. Unyag naagi mo suod sa imong buhaton ug sundon gina nimong balaora, no trespassing private property. Nyag mo suod yun. Sige. Ah, bunog ka. Og di ka mamatay, bunog yun ka. Nya butangan pa ginatog beware of dogs. Ah, buhian ko gining iro. Wa na ko'y saha nimo, giwarningan na tika nanay balaod diha. Pero ang balaod sa Ginoo nga labaw pa sa no trespassing, unsa man? Love your neighbor as yourself. Imo day siyang didan, trespasser day na siya, nga imo man ang neighbor, imo man ang self. How can yourself trespass your own self? Okay, laing lingi sa imong tupad. Ingna, "Am I yourself?" Oh, in English man na. Ingna kono, moisip ka nako nga imong kaugalingon. Oy, kusog mga isipan sad kay ta, dili mo isip nga kaugalingon kung dili isipan. Isipan, kusog kayo moingon nga, "Oh, say labot ako nimo." Unsay labot nimo sa akong kinabuhi? Ah, patay ka diha. Moingon sa nang Ginoo, "Wa sa ko'y labot sa imong kinabuhi." Nganong gusto man ang Ginoo nga atong higugmaon ang atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon? Kay gibuhat ta sa Ginoo nga social being. Kana bang dili ta pwedeng mag-inusara. Kahibaw ang Ginoo nga kun dili na ta maghigugmaay, ang atong kinabuhi mahimong miserable. Aw na gud sa from the beginning, katong Book of Genesis, unsa may nahitabo? Gihimos Ginoo ang lalaki. Lonely ang lalaki. Gihimuas Ginoo mga mananap, mga isda, langgam, kahoy, tanan gihimo niya. Ginganlan sa lalaki ang maong mga butang, mga mananap, mga langgam ug uban pa. Pero nagpabilin kuno ang lalaki nga wa kakita og iyang suitable partner. Sunod nga gihimo sa kuan, Ginoo, unsa man? Nahimo siyag tao, babae, ug niingon dayon ang lalaki, "Mao na ni ang nakapakumpleto sa akong kinabuhi." Ang iyang isig ka tao mao'y nakapakumpleto sa iyang kinabuhi. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ingna, "Nakapakumpleto ko ron sa imong kinabuhi." Ingna kuno ba, ingna ni feel ka nga kompleto imong kinabuhi? Oy, ang atong buhaton, moingon man noon ta, may ratag matay kang buanga kay kanus amang ka matay oy. Tungluhon pa nato. Ay kalimot ha, kanang tawhana mao nay mo kompleto sa imong kinabuhi. Mao nay mo kompleto. Ning kaunya pa perti man ka abusado, i-abuse man ko niya. Ayaw kumpiyansa. Kay kanang iyang pag-abuse nimo makapakumpleto sa nas imong kinabuhi. Basta imong ihiusa ang imong kaugalingon ni Kristo. Mao bitaw na dihas kaminyoon, ang makapakumpleto sa kinabuhi sa asawa o sa bana mao ang ilang pagkahiusa ni Kristo. Nya unsaon man nila pagpakighiusa ni Kristo be sa bana o sa asawa aron makumpleto ilang kinabuhi? Mosunod sila sa kinaiya ni Kristo nga nag-ingon, "For better," sa sumpay na, "for better or for worse, in sickness." Sige, sumpay. "In health, for richer, for poorer." Nya "till death do us part." Mao man ni ang kinaiya ni Kristo nganhi nato. Kapila man ta nahimong better? Panagsara. Kapila man ta nahimong worse? Kadaghan. Oh. Ngano per medyo kang better? Oh. Pila ra gud to. Kapila man ta nahimong richer? Kapila man? Panagsara. Tanawa pila ka buok rich sa atong nasod. Pila ka buok rich sa kalibutan, out of pila na ron, 7.8 billion katao, pila ra man gyud rich. Pero poor, poorer, poor, sus, daghana. Ye, lingya imong tupad oh. Nabay mo angkon ina rich ka. Ina rich ka. Pero may poor, poor, poor. Pero may kita na. Kay rich pa, duna untay mohog dinis kolekta og 1 million. Kay mao man gina ang rich, milyonaryo man gina. So iyaw tanang ihog ang 1 million na lisod ganit tag 500. Mura man gitag masiyak ikakita na tog 1,000. Hala, 1,000. Ana, kolekta ba? Kasagaran gina mga 20 lata, 5, ana 100 nya kanasang lata nga 100 ana. Adi sa daynam sa daghang manghog dinhi kanang arang-arang sa. Pero usas akong measurement nga minus yung kayo ang rich, puting dugayan na halin sa tong slot o pa mahurot. Pila ra ng 100? Oh, napay mga 40,000 o pa ko report ha, kay tingbon lang nato ugma. Oh, 40,000 ka tag 100, wa pa mahurot hangtod karon kanang si TUMM. Ato ra ba nang itukod og mga balay, mga 61 ka balay ang atong target. Nganong wa pa man na mahurot ang 40,000 nga ang ako untang subscriber sa YouTube lang, ang subscriber 205,000 naman kabuok? Wa ginay 100 pesos ang 50% ana. What do you think? Naawa wa? Poor gid sila kay naa pa ni palit na unta. Oh, di ba? Onya ang ato sang SBF dag kanang ibayad in taon nato sa ato mga kontraktor na nag-serve ra ba sa nang ato mga ubang contractors dire. Oh, naa pa may mga 18,000 ka slots nga wa pa mahurot, tag 500 pesos per slot, 18,000. Siyaro kanana ang 205,000 nga subscribers, bisan na lag 30% ana, wa gyud 500 pesos. Naawa wa we, poor poor kay naa pa, hurot na na usa ra ka adlaw, di ba? Buhi pa mo, di lagi mo musanong eh, kapader gipulaan naman ko na sila palit sa imong slot kana, kay gipulaan, pasabot wa na makighiusa ni Kristo. Mo na ingos Kristo, "Pagtukaw, pagbantay kamo, kay ang tinuod nga nahiusa nako sama sa sulugoon nga nagbakos sa ilang hawak og bakos aron pangandam sa umaabot og nagdagkot og suga 24/7. Unsay tumong? Nagpaabot sa pag-abot sa Ginoo." Kanus amo abot ang Ginoo? Kanang tuktukon kas panginahanglan na imo tuktok nimo nga nagkinahanglan. Dili ta magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa atong isig katao. Inig tuktok, naa dayon ka nga muhatag nya. Inighimo nato ana, ang Ginoo nga nagtan-aw ana, iya dayon tang alagaran. Unsaon man ta niya pag-alagad? Iya sang ihatag ang atong panginahanglan. Nya unsaon man niya paghatag atong panginahanglan? Kadtong imong gihatag ngadto sa representative sa Ginoo, kadtong kabos nga nagtuktok nimo kay naay panginahanglan, iya tong ibalik nimo nga 100 times, at least 100 times. Ingon ana ang Ginoo kun mo alagad nato, di ba? Niingon siya diri, "Inig kakita nako nga andam ka og nisugat dayon kanako, ako kang palingkuron og baks magbakos ko og ako kang alagaran." Ang Ginoo mo'y mo serve nato niya. Ang Ginoo mo'y mo serve. Grabe kay na eh. Hayahay na kay ka, di ba? Sige, lain na sang lingi bi. Ang di mo lingi, dili andam. Sige, lingi ah. Ingna muhatag na kag slot karon. Ingna gituktok naman ka, nakadungog naman ka, gituktok man ka, unsa man, magpakabungol-bungol lang ka ana, di sad katagaan sa Ginoo sa imong gipangayo. Munang niingon ang Ginoo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Ug unsa may dangatan kung mga bungol tang tanan, mahimot ang mga pungkol, mga bungol, mga buta sa panginahanglan sa atong isig katao, sama ani karong nahitabo sa kalibutan nga naay billions of poor people, pero naa sad tay mga billionaires nga wa gyud nagtagad niining billions of people nga wa na hapit gikaon, way hapit gipuy-an, samtang ang atong mga billionaires o mga millionaires nagkaon og sobra-sobra, gipanglabay na gani, nagtukod og balay nga sobra-sobra, wa nay hapit nagpuyo ana. Unsa may mahitabo? Magkagubot ta, way kalinaw. Mo nang diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to itong tubag naman? Ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Kinsa ray magmalinawon? Ang iyang katawhan. Kinsa nang iyang katawhan? Kadtong naghigugmaay according sa standard sa Ginoo. Mo na dinhi sa atong nasod, galisod gyud tagkab-ot og kalinaw, kay kasagaran sa atong katawhan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas wa magpakabana sa mga tuktok sa Ginoo sa ilang mga kasing-kasing, sa atong mga kasing-kasing, mga isipan kay tang mga Pilipinos. Di ba? Elementary pa ta, nakadungog na ta anang giingon nga ang ato kunong attitude, crab mentality. Kadungog na mo ana? Siya mao bitaw nang wa na mo asinso ang Pilipinas, nag-anam og kaut-ot, kay kana mga Filipinos duna na sila crab mentality. Ako gani, bisag ngadtos abroad, nakasuroy man ko ngadtos pipila ka lugar, naa gyapon ang istorya nga ang nag-unay-unay ra sad kuno dito dinautay ang mga Filipinos ra sad. Mas may pa kuno ang mga foreigners kay may pa kay mutagad sa mga Pinoy, pero ang mga isig ka Pinoy nagdinautay. Ay, di tinuod? Oh, mga buangon kita tanan. Ang atong silingan nga nagkalisod ang mutabang, kadtong mga ahensya nga mga NGO nya. Ikaw nga silingan mismo, wa jud ka mutanaw sa imong silingan nga wa na dinay atop ilang balay nga karong ting-uwan ni Arabas Christine, magbarog na lang na sila, magpayong, kay wa na intaway atop. Nga ikaw diha may kaing kaon-kaon, tanaw-tanaw ang imong TV porting dakuha, murag kadako sa inyong bungbong. Nya imong silingan way kaon, way TV, porti pag yung buslutona. Wara jud ka magpakabana. Nya na dayon mo abot dayon nga taga-laing lugar, taga simbahan, mayon ato ning ayohon ang inyong kuan, inyong balay. Imo pag yung libakon. Ah, kana, kuan man na. Kabit man nas pare mo na. Ayo, ayo. Giululuhan na ilad sang pare ana. Ilad sang pare na, nindot ta kay baing kanahang dako na. Gihimuan. Oh, libak dayon. Og di ba imong ingnon, nganong ka na manggigiayo yang balay, katuntuan lisod man sa to. Ngano man to himoa? Way ayo ng pari ana. Napagi itugang. Nganong ka na ra man gidak-uno nas balay gihimos pare? Wa man lang ginanyet dako-dako ang dako man ilang pamilya. Ikaw pa'y mulibak sa pare og sa mga na report na ko kaning atong tik mga panday, kasabaan pa sila padak-ina. Di mo na mo himuin nag CR, himuin nag abuhan. Ay, astilan. Kamo na lang sa himo ano, ay kamo mga silingan. Ang ato higdaanan lang. Aron dili lang usa sila matuan ini katuog nga di sila mapugwat ilang mata. Abuhan og kanang CR, kamo na sa himo ana diha mga silingan. Kay gituktok man sad mo. Mo na kamo mga buyers og slots, mo congratulate ko ninyo. Labi na gyud mong wa dinhis parokya, kamong mga online parishioners, mo congratulate ko ninyo. Ngano man ang Ginoo moalagad sad ninyo. Naay dili pareha natog relihiyon, daghan kay ni sila nga akong nadawat ang ilang mga texts. Masya ko usahay kay dili sila Katoliko, pero tungod sa ato mga projects, labi na ning pagtabang sa mga kabos, na malit silag mga slots. Matouch kay ko ngano man dili mga Katoliko. Pareha sa gisulting San Pablo, ang mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo magkahiusa diha ni Kristo. Mao say nahitabo karon dinhi sa atong project kani mga slot-slot, na ay mga dili Katoliko nga namalit og slots tungod kay nakita niya nga ang atong project nakatabang sa katawhan nga kabos. Pagkaninduta ang kasing-kasinga. Pasabot di ay kung mahigugma na tas mga labing ubos og nanginahanglan, din ata mag-away bahin og doktrina, din ata mag-away bahin og ato mga sikta. Kung dili ma-focus na ta sa paghigugma sa mga taong gustos Ginoong higugmaon, sa mga taong gihigugma sad sa Ginoo. Mao sa unta ni ang bation sa atong mga leaders, labi na mga political leaders nga nagsigig away karon. Makakita unta mo sa panginahanglan sa mga kabus nga Pilipinos nga pertig yung lisura aron mawa na ng inyong away sa mga political competitions, mga political parties, mga political colors, mawa na unta na. Kay diay mga baba nga nagpaabot nga sudlan og pagkaon, niay mga masakiton nga matambalan. Mahurot lang niya ning kwartas Pilipinas sa siging away, siging away, siging dinaotay, kay nagasto man na sila ang ilang siging away diha. Kanus-a man ta makakita sa tinuod nga panginahanglan? Anha ra gyud kun motan-aw na ta ug mobati na ta sa gihigugmas Ginoo nga mga kabus. "Whatever you do to the least of my brethren, you do it to me." Manindog na ta katong mopalit og slot.